Bro, ang video ta bro. Oh, simukan ko na. Brad! Ato na i-upload sa kuan. I-upload na talong, i-upload na talong. Muna sa Balibangkaw. Sa Pilyas Balibangkaw. Ato na kuan sa Facebook bro. Jose, kuda kami, Brad. Oh. Kayo mo Ay. Oh, sige. Sige na, Brad, kay... Ato na i-upload sa kuan bro. Sila, masakit ko ma-appeal mo na. Ako na ka bro. Tandos. Pwede na mo tanawon niya. Ha? Ako na i-upload niya. Oo. Tandos. Kalau ako pinagbalik na mo yan muna. Ay, na. Tara, bro. Anak ko dia. Ano ka nanda ko nga ba? Ano lang ko lang, ulit? Ano hapon, pwede na yun yung matanaw. No, dia sa kan Facebook o sa YouTube. May lang ka. Babay mo mag-video, bakit tanaw mo niya? Kunya, pwede na yun tanaw na niya. Brad, huwag mo ka mukha. Ang karo ko ron. Nawala mo Meron ako kay Ganga. Ang barbing yan, uli man. Okay. Ano ba? Ang balo ano eh. Balo eh. Ano?